Tips sa mga babae nga nangita og pamanhonon. Ayaw na mo padayon anang lalaki nga ang parents against sa imuha. Kay sigurado kawawa jud ka pag nakasal na mo. Mao nang swerte kayo ko sa akoang mother-in-law kay palangga kay ko nila diri. Naglaag mi diri sa ilaha, naki-birthday. Oh, very good kayo si Kuya Momo. Tagaan niya cake si Bibi Bia. Thank you so much, Kuya Momo. Ang bait-bait mo. Sana lumaki kang mabait na bata. So belated happy birthday to us, Ate Mikay. Thank you so much for the cake. God bless everyone. A simple celebration, makasama lang ang mga taong mahal mo sa buhay. Goods na goods na yon.